palihog manindog. Queen of heaven, rejoice, Alleluia. For he whom you did merit to bear, Alleluia, has risen, as he said, Alleluia. Pray for us to God, Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary, Alleluia. For the Lord has truly risen, Alleluia. Let us pray. O God, who gave joy to the world through the resurrection of thy Son, our Lord Jesus Christ, grant, we beseech thee, that through the intercession of the Virgin Mary, his mother, we may obtain the joys of everlasting life. Through the same Christ our Lord. Amen. Amen. Pasiunang awit. Sa ngalan sa Mahanag sa Anak sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Nausap kanimo.
May buntag ka na itong tanan. May buntag pa din. Happy Easter! Happy Easter. Hallelujah! Buhi kitang tanan. Tungod sa dakong paghigugma sa Ginoo. Namatay ang Ginoo, pinalangga niya kita. Nabuhi ang Ginoo, padayon ang iyang paghigugma kanatong tanan. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan ta kita sa Diyos nga makagkahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa lahangin. Sana
magampo kita. O Dios nga karong adlaw, pinagi sa imong bugtong anak, giablihan mo pag-usab alang kanamo hanggang sa kinabuhing dayon, tapos mabuntog ang kamatayon. Itugot kanamo nangamuyo kami, nga nagasaulog sa pagkabanhaw sa Ginoo, nga mabanhaw kami diha sa kahayag sa kinabuhi, pinaagi sa pagbaggo diri kanamo sa Espiritu Santo. Kini amang gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak nga buhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Unang pagbasa, kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon nailako na nga ang Diyos walay pinalabi. Nasayod ka mo niya itong dakong naitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan, may tungod sa bunyag. Nasayod ka mo may tungod kang Jesus nga nasaritnon, nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Niadto siya sa tanang dapit, ug giayo niya ang tanang giyawaan, kay ang Dios diha aman kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat didto sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya, pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw o gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang nga mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami ug nanginom uban kaniya, human siya mabanhaw. Ug gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan, ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios. Paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot may tungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanan nga nagtuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala, pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmaya.
ang bato nga gisalikway sa mga magtutubo. Nakimo bato sa kanto sa Ginoo nahimo kining tanan kahibulong nan sa mata. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug magmaya. Ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto taga Colosas. Saglit gibanahaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atoa sa langit. Diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Hunahuna ang mga butang langit nun, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo ug inigpakita niya makita usab kamo uban kaniya ug moambit sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sekwensya. Ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad og mga pagdaig ang mga Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero. Si Kristo nga walay sala, ngadto sa amahan mipahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon og kinabuhi nagatbangay sa katingalahang panag-away. Ang tag-iya sa kinabuhi nga namatay, buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sutihan, unsay imong nakita sa dalan. Ang lubong ni Kristo nga buhi, nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari. Mga manulundong saksi, habol ug bisti. Si Kristo akong kalauman na banhaw, siya ngadto sa Galilea, muuna kaninyo paglakaw, nga si Kristo matuod nga nabanhaw kayod kami. Ikaw, Hari, nga mananaog, kami intawon kaluy. Amen. Alleluia.
Ang Ginoo mana kaninyo. Mana usab kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ni ikaw o Ginoo. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid nagikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus. Ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ng Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha. Apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya ug iyang nakita ang panapton nga lino, apan wala siya mosulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso siya ngadto sa lubnganan. Ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundili gilukot o gilain pagbutang. Unya, kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulog usab ug nakakita siya og mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Mao kining ebanghelyo sa atong Ginoo. Daigon Daigon ikaw ikaw, o Kristo. Mayong buntag na pod kanatong tanan. Happy Easter. Hallelujah. Oh. You greet na katapat nimo diha. Mag-appear ka mo. Na mag-appear tapat. Happy Easter. Happy Easter. Hallelujah. Happy Easter. Hallelujah. Okay. Nindot kining adlaw no? Nga gisulti sa ebanghelyo sayo sa Domingo sa buntag. Sa adlaw karon? Unsa adlaw? Domingo. Unya sayo kaayo no? Kung maibutang nato sa atong una-una, imagine nato kita na una nga musangyaw ma-proclaim karong adlaw nga si Jesus na banhaw. No? So this is a great privilege kamo o kitang tanan nga nauna sa buntag kabuntagon no, early morning of the Sunday to proclaim our love for the Lord na nabanhaw. Unya, tanawan nato nahitabo sa kaning si Magdalena, Maria, Pedro ug Juan. Si Magdalena nakakita kay gusto niya mo adto sa lubnganan para ma-check. Oh, tanawa padako sa iyang pagpalangga. Unya nakadugna si Pedro ug Juan. Unya unsay ulang ilang gibuhat nidagan sila. Si Maria Magdalena pagkakita nidagan. Pagbalik nilang tulo dagan gihapon. That is the expression nga dunay panghitabo na dili ordinaryo. It is extraordinary happening. Kay nga naman nawala kuno si Jesus, dili nila makita. Karon makita ba nato si Jesus with our eyes?
makahinumdum kita. Kay naman siya diha. Naa siya diha. Mga statue. Ang Ginoo naglingkod sa tuo sa Amahan sa langit. Mo ditong trono. Mo nang pahinumdum ka natong tanan. We were reminded sa atong reading. No. First reading and second reading. Ang trono dito sa langit, pero ang sa may trono niya diri sa yuta, kana siya. So we are reminded of the love of God for us on the cross. Pero kanang paghigugma, no, dili natapos sa kamatayon. Ang iyang paghigugma, labaw pa sa kamatayon. Beyond death. Ing anak kadako. Morning ultimate expression sa paghigugma sa Ginoo. So, unsa ka atong reaction karon, no? Malipay kitang tanan. Mo nang nindot ang sa Salmo responsorio. Kini ang adlaw magihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug magmaya. Magsadya kita ug magmaya. Let us rejoice and be glad. No? Kung nag-rejoice kita, malipayon kitang tanan. Unsa may gihimon niyo pag malipayon, nag-celebrate ug usa ka dakong celebration. Nagkaraoke kamo. Nagsige mo pakpak. We show appreciation. Mag-appreciate kita sa dakong gugma sa Ginoo pinaagi sa atong pagkanta. That's why in the Holy Mass kinahanglan buhi ang tingog, buhi ang hunahuna, buhi ang pagtubag, buhi ang pag-ekspresyon natong tanan. Oh? So karon atong ipakita sa Ginoo nga buhi ang atong pagtuo kaniya. Mo na pud ang pahinumdom first and second reading. Ang tinuod nga kinabuhi mao ang kinabuhi ni Kristo. So true life is there with our life with Christ. Manang ingon ni Saint Paul, it is no longer I who lives, but Christ lives in me. So unsa may atong buhaton aron maisangyaw, ma-proclaim ang atong kalipay kay nabuhi ang Ginoo para kanatong tanan. Can we make this clap? Kay sige man tag clap, no? Mahilig kitang kumalakpak. No, timing niya. No. Join me. Tanan. Morning rhythm. Oh. Samtang nagpalakpak kita, musulti kita. 3 groups kita, pero atong i-demonstrate ko niya. Padayon palakpak. Na, appreciation. Morning isulti nato. He is alive. Pero morning ang pagsulti. 1, 2, 3, go. He is alive. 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 Oh, yun hunong. Kaya atong gibutangan og stress. He alive is. Unsa may buti pasabot sa is? Karon, present. No? He is alive. He is alive. He is alive. He is alive. Buhi ang Ginoo. Unya isog po nato ang, of course, English. Ambot i-translate nato sa Bisaya. Kini ang adlaw ang gihimo. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. O, pakpak na gihapon. 1, 2, 3, go. Kusog. Follow the timing. 1, 2, 3, go.
This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. Sagit, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. He is alive, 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 He is alive. Hallelujah. Sagit. 1, 2, go. Hallelujah! Palihog manindog. Kitang tanan, nagato kami sa usa ka Dios ang Amahan ang makagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita, nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usa kanaiya samahan, pinaagi kaniya nga nahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga hulay ug mahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug ilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit na nagalingkod sa to sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhik ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, o simbahan. Nagaila kami sa usa kabunyag, alang sa kapasaylohan sa mga sala. Nagapaabot kami sa mga minatay, ug sa kinabuhi nga maabot. Amen. Amen. Pag-ampo sa katawhan, ipadangat nato karon ang atong mga panginanglan ngadto sa Dios atong Amahan. Magsadya kita kay mahimayaong nagmadaugon si Kristo batok sa kamatayon. Busa moingon kita, nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong Santo Papa Leo, nga sama kang San Pedro, magpadayon siya sa pagpangulo sa simbahan, diha sa pagsaksi sa malipayong kamatuoran sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa tanan nga nagtahan sa tibuok nilang kinabuhi ngadto sa Dios, nga sa kanunay pangitao nila ang mga butang nga atoa sa langit ug sa ingon mamahimo silang mga saksi ni Kristo dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanila nga sa dili makiangayong paagi, nahikawan sa ilang kagawasan nga ang misteryo sa pagkabanhaw ni Kristo magbag-o sa ilang gilauman nga kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanato ang banay sa Dios nga nagkapundo karon dinhi diha sa kalipay sa pagkabanhaw, nga magsaksi kita sa nabanhawng Kristo ug magmatuod niini diha sa atong pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, patalinghugi kami. Alang kanilang nangamatay, nga mabanhaw na sila ngadto sa walay katapusan kinabuhi,
uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nga banhaw Ginoo, patalinghugi kami. Karon atong ihalad ang atong tagsa-tagsa mga panginahanglanon, ang atong pasalamat sa mga nagsaulog sa ilang birthdays karon, mausad ang grasya sa kaayuhan sa mga masakiton, ug ang grasya ug grasya sa kalinaw sa Middle East. O makagagahong nga mahan, ang imong hinigugmang anak na banhaw gikan sa mga patay, sumala sa iyang gisaad kanamo. Sa kalinaw ug sa kalipay, among ibayaw karon nganha kanimo ang among mga pag-ampo, pinaagi sa samang Ginoo nga nabanhaw, nga nagpuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako inyo sakripisyo, dawaton ng ta sa Diyos nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imo mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami sa misa, nini nga mong pagsadya sa mga kalipay sa Pasko. Pinagi niini ang imong santos nga simbahan sa paaging katingalahan na bag-o pagkatao ug naalimahan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo.
ang ginumana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos na tunhay makagahom sa tanan, angay og matarong gayod, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod ni ining adlaw nga mahimayaon, kanus si Kristo gihalad, nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod ni ini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hingunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuhas siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kiniyang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon na pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ni iningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, mananabang sa mga Kristiyanos, Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose ang balaan nga esposo, uban sa mga apostoles, uban ni San Juan Bosco, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuwigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga mayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagahong ngamahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungugog himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita nga moabot unta ang gingharian sumala sa gitudlo ni Jesus kanato.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami, sa imong kalinaw ug kayusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Karon ang atong greeting, peace, hallelujah. No? Karon atong ipakita ang atong paginigsunay, peace, hallelujah. Peace, hallelujah. Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
sambahin kitang tanan. Mga hibo, mga sakop sa simbahan, kahiusang tabi kang tanan. Magkauyo na maransun, magsilang tanan. Magkabigong kita, magkayusang napamilya, tira sa lawas ulo ni Kristo. Magkahirusang takinang tanan. Magkauyo na manasun, magsilang tanan. Magkabigong kita, magkayusang napamilya, tira sa lawas ulo ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, panalipdi ang imong simbahan sa mahigugmaon mong grasya, aron tapos mabaggo pinaagi sa mga misteryo sa Pasko, makadangat siya sa himaya sa pagkabanhaw, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo. There will be a Couples for Christ CFC Christian Life Program starting on April 18, Saturday, 7 p.m. in the Don Bosco Hall, 3rd floor, PPC Building. All married couple are invited to join. Divine Mercy Novena before every 6 p.m. Mass. Daghang salamat o palihog manindog alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo maana kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dada ang kalinaw ug pagigugma ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, Alleluia, alleluia. alleluia. Masipang pakpak sa nabanhaw na atong Ginoo. Salamat sa Ginoo.